Mao ba ya? Mayaman sila. Oo, mayaman yun, may gamay lang po. Sa syudad day ka. Sige lang ma'am, na mga motor, magulat lang. Ano daya inyo din yung diri Ma'am, tanawa ng mga palibot. Kutob si mong nakita, amuha na. Asa man jud ko makapangita kwarta ani ha? Kapoy na kaayo ba? Lagot mo kini si mama ba kabalong dugay pa kaya tong sweldo. Ibaba sa siguro kog syudad oy kay way pangarta sa bukid. Uy, na naman sa hero oh. Pre, hala, chika! Ha? Unsa daw pre? Musakay siguro pre. Akong tagon. Musakay ka ma'am? Sige ya, masakay ko. Musakay siguro. Ali ma'am. Dili ma'am. Sa hero mo ya? Iyak ka sa mama. Ayaw inang sa hero tanduwa. Wala ma'am. Pre, kanang si madam nasaag. Pangitaan na tog na masiroy. Antik na pre. Ila daw ta, ato man yung yuta dali. Kabalo ka ma'am kaning dalan bago ra nagipasiminto sa among lolo. Ya narami diri kay kuan man gud kana nagulat mi sa mga trabahante ba. Mao ba ya? Mayaman sila. Oo, mayaman yun, may gamay lang po. Ma'am, ayaw ka bala ka ma'am. Pag na mo agi diri masakyon ka na mo. Correct. Tama ma'am. Tama po. Kaysa ma'am, asam ni ka mo to? Sa syudad ya. Sa syudad day ka. Sige lang ma'am, na mga motor, magulat lang. Ano daya inyo din yung diri Ma'am, tanawa ng mga palibot. Kutob si mong nakita, amuha na. Datua din ninyo ya eh. Oh, di abot kayo ma'am, sakto lang. Hindi na, magod ko ya, kay kailangan dyan akong kwarta ba? Kwarta rin problema ma'am. Muhatag na kong amigo, pre tagay pre. Pre, nasa mo akong ATM pre ha. Palawan nga diri pre. Palawan 5. Op. Unsa ni? Iya, nalagi ka diri Namagay ka no. Gisundan ti ka kay basig mulayas ka. Di mo ko mulayas ya, mato kong syudad ba, kay baba ko kay mawarta. Saan mga warta nga? Ano naman ka diri nga? Kauban nila. Ay, wala iya, gitabangan ako nila ba nga makasakay. Tama kay nakaturno man na sila diri. Diri kay nang turno no, turang ko motor oh. Tara. Ikaw magpudulo ka ayo. Ako sinan mo.